This are Sa paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang, ubos sa Administrative Order No. 10 Series of 2008, mas gipakusog ang Comprehensive Local Integration Program o CLIP. Gihimo na kining Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun i-CLIP. Matag former rebel kun FR, tagaag seguridad sa local government unit, Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines. Tagaan siya immediate assistance nga nagkantidad og 15,000 pesos. Ang government unit nga nagatiman kaniya tagaan og 21,000 pesos para sa adlaw-adlaw nga gastuhon sa usa ka FR sama sa pagkaon. Ang bisan unsang identification cards nga kinahanglan sa usa ka FR asikasuhon sa Local Social Welfare and Development Office. Suportahan ang pag-relocate sa FR ug ang iyang pamilya. Ang FR maka-request sa matang sa livelihood nga iyang sudlon ug tabangan pa siya sa Provincial Social Welfare and Development Office pagbalanse niini. Ug human niini sa lapi nga mokabat sa 50,000 pesos ang ihatag kaniya. Matag firearm nga masurrender sa FR may bugti nga sa lapi, depende sa klase sa armas. Samtang ang FR nagpaabot sa iyang enrollment sa e-CLIP, ibutang usa siya sa usa ka halfway house aron matabangan sa iyang adjustment sa bag-ong kinabuhi. Ipa-enroll usab ang matag FR sa PhilHealth. Samtang ilaw ang FR sa e-CLIP, tagaan siya og medical assistance package. Tagaan og balay ang matag mo surrender nga rebelde. Kung buot sa FR makasulod sa Modified Cash Transfer Program sa DSWD, pwede siyang maka-avail niini basta kwalipikado lamang. Ugaling kinahanglan sa FR ang tabang legal, ihatag usab kini kaniya. Tagaan usab ang FR og livelihood materials. Ipatagbo usab ang matag FR ngadto sa iyang pamilya. Ubang assistance sama sa capacity building ug livelihood training pwedeng ma-avail sa usa ka FR. Busa kini nga i-CLIP dako og natabang sa manubo nga si Rani. Kung sumahon, mikabat sa 215,000 pesos ang kantidad sa iyang nadawat nga matud niya, natarong niya og gasto. Pinakadako niyang investment mao ang puloy-anan nga sukad siya nag-NPA wala niya mabatuni. Dili man to din elegante pero at least makita nako nga ang akong anak o akong asawa ana sila sa akong puloy-anan. Gikinahanglan tungod kay bag-ong panganak ang akong asawa niadto. Tapos ang balay manggod is makita nako kada uli nako, kada gikan nako nakita nako nga mao gyud na natabang sa ako. Mao ni bunga sa bisan og aduna ko'y dakong sala pero ni bunga nga nagigipasaylo ko sa kagamanan ug gihatagan pagyud ko gamay nga kantidad aron nga mahimong makapundar ko sa ginagmay. Kay lahi ra gyud ang mangipon. Ay makakuan man kag unsay imong gusto, makapailin-ilin man ka. Okay kay nga na kalain mi sa ngipon pa mig lote. Ay lote mi sa akong papa. pero At least naglain mi. Mas kabos pa ang mahimong mahiaguman ako kung hangtod karon ana ako dito lalo na nga naa ko'y pamilya. Mas makaluluoy ang akong pamilya kung hangtod karon nagpabilin ko dito. So kay wala may mga bisag piso na lang maihatag nila. Siguro kung nag-NPA paghapon siya, dili mi makabalay og ngun ani, dili mi makapundar og kanang mga gamit. Nya dili masuportahan akong mga anak sa ilang mga panginahanglan. Nagpasalamat ra gyapon ko nga inana ang iyang napadulungan kay gawas no naman siya makalaag mi og asa namo gusto. Nya mapalit na namo ang mga gusto para sa among mga anak.
This